Hi, welcome to Channel 2. Karon, atong pangutana kung unsang swerte ang maabot nimo. Wala. Unsang swerte ang maabot nimo karong simanaha. Okay. So let's start. Sugod ta ha. Shuffle. Shaggy shuffle fall. Okay. Start ta sa tunga. Isa maswerte ang mabot nimo ay two of wands nga baliktad. Sunod yung card for the whole next 7 days. 7 of Pentacles. Baliktad sad. Ano baliktad man? Yaha, Two of Swords. Next, so maswerte ang mabot nimo. The Star. Inverted sa baliktad ang Star. Queen of Wands. Okay. So, dominant nga energy yan is feminine. Feminine energy. Wow. Feminine energy. So, isang maswerte ang mabot nimo in the next 7 days. Feminine energy. Feminine ha, din yun na babae ka o lalaki or isa ka diha. Balit ba ka o tumboy? Kung feminine energy. Okay, so kung Queen of Wands. 7 feminine. So this is a queen. This is female. This is female. Energy. Female energy. So, 17 with the Vogue. Yeah, 17 18, 19, 19. 1 plus 9 is 10. So, ang swerte nimo, perfect karon next 7 days. Ano perfect man? Okay, itong tanawon ha, unsa nga swerte. Unsa nga swerte ang imong madawat. Unsa ka niya? I-shuffle ha. Ang tanawon kung unsa. So, right, nasagtaan ka dito sa good. Left. Summon ha. Okay. Empress. Two of Cups. Empress ang baliktad. Two of Cups. 5 of Wands. Mas funny. 7 of Cups. Og 9 of Wands. 9 of Wands. Isa nga swerte. 9, 7, 5, 2. 9752. Empress. Tulo. So, pick kung tagtulo ka numbers. Hala, basiguan, makadaog ka. O swertres. Or di ba, something to do with ka ng lottery. Ano? Or, hala, something to do with ka ng mo bet ka. Kadaog ka sa mong bet. Ay, betting game. Kung bayot kang imong bet, daon mo imong bet. Kung tumboy sa kamausan. Okay. Naibi. So, babae. Ang energy. My energy is feminine. So, hindi perfect ang imong kuan. Next 7 days, swerte. Isang swerte. Something to do with kuan. Money. Mas more on money. O kuan. Ano man? Hindi siya atong i-confirm kung money ba. Snake. Snake. Starts with letter S. Dollars. S. Snake. Oo. Or, swerte ka sa imong kung anay snake. It can be, ang snake ba yan? Kaya di ba naingog ka ng negative? Tanan. Snake is dollars or medical. Swerte ka sa health. So, hindi siya. Kwarta o lawas. Kung bet ni mo, mabayad o matumboy ang bet ni mo. Kinsa ka ng bet ni mo, ha? Basta makadaog ka na. Lawas o kuan health and kuan money ang imong swerte. Asa ni mo makita o asa ni mo makita? Hinimutan na asa dapit. Shop na to asa ni mo makitaan imong swerte. Naon ha? Direkta gikan no, dili sad ta. Asa makita? 8 of Wands. The Lovers nga bali can be 4 or 5 or 6. Then the Lovers, Page of Cups.
Hala, baliktad. Ah, ito ra, King of Pentacles, baliktad sad. Asa rin mo makita? So, 9 of Pentacles. Oh, feminine jud ang feminine energy jud ang mahari karon nga week. Meaning, kuan, swerte is on the way sa money and health. Okay, sa love, dili pa. Kay the lovers, inverted pa. Oh. Ang imong love is, di pa kaswerte sa love. Karon nga kuan, maabot ng 7 days. Hala. Pero, kaswerte sa love lagi. Oh. Page of Cups. Nga naman, lahi ang imong kuan. Lahi ang imong swerte. Kay, inverted. Pagkabuok ang dominant nga nag-una ba yung kuan ang inverted lovers. So, murag kuan, ang love nimo dili pa sa tao, di pa sa romance. Kuan, asa rin mong ang swerte sa 8 of Wands. So, asa nga direction? Sa 4 or 6, 10. Nag-iog, makita mo sa lugar, asam napita, sa lugar. Perfect din ang swerte, makita mo ang lugar, asam lugar ka mo ato. Dagat? May water. Something to do with the water. Tubig. So, matang dagat. Something to do with water. Kanang water station? Asa ba? Ikaw na kung asa imong ruta pero may nakadiha ang swerte. King of Pentacles. Oo. Baliktaron nimo. Pasko, Christmas kayo. Mga stars. So, something to do. Kuan, tubig ang imong bantayan. Diba health and money? Oo. So, swerte kasi lawas ng sila inom tubig. Ay, obvious man na. Pero, naaman sa imong card. Oh? Kung nagkuan karon, nagtanaw karon, naana sa imong kuan reading. Oo, tubig og swerte nimo na isda ay. So, fish. Lagi pa healthy on ka, di ka magsigkaon og kuan. Kanang mga ani, mga tambok. Oo, so mo to nang imong swerte asa makita. O kinsang tawhana imong kuan. Unsa o kinsang tawhana nga imong guide para ma-perfect nimo. Kailangan ta sa where no, na answer ng where. Asa ang who. Kinsa ko na maswerte, yung matayan, kanang tawhana. Sa middle. Matayan nimo, Knight of Pentacles. Okay? Matayan nimo, the Hermit. Kita. Sumani. 9 of Pentacles. Feminine. Okay. 7 of Swords. Vogue. Sani. 13. Hala, 13 is death. Okay, it's death. Here. So, patayin mo. Okay. So, duha ang tao imong bantayan. Meaning, ang usa, makapatay sa imong swerte. Meaning, kung ano siya, ang usa is negative person o kani positive person. So, patayin mo kinsa ang kuan nila. So, naka sa middle, ikaw ni ang knight na ready na ka mag-go. Nakasakay na ka sa imong kabayo. Kaibaw na ka kung asa imong swerte o unsa ang klase. So, imong batayan, kinsa ang imong swerte. So, ang negative na dominant sa imong life, imong bantayan is may kuan. Babae lalaki sa isa. Pero ang swerte nimo, bantayan nimo ang naay it's either babae or feminine energy. Payot ba na o tumboy, naraan na. Pero ang imong malas, death, ang imong mas-masan ka ng tawhan na, negative. Hindi mo klaro kung unsa siya. Oo. No. Nakasakay. Ay, nagsunod din mo. O, nagsunod din mo, pero ang swerte din mo, madi ay, malas-malasan ka kay, naisig-sunod din mga kuan, tao nga murag, negative ang energy. So, mo head ka towards kaning kuan tahang stars mo shine mo siya naki-guide. Ay okay, ang guide mo ang mga mas magulang pa nimo, mga tigulang mas magwang pa nimo ay tuo sa mga bata pa nimo.
Kung ay linga sa mga bata pa nimo, mo na siyang tawhana. Ang imong bantayan. Ayaw lingi sa mga mas bata pa nimo. Paminaw sa mas maguwang pa nimo. Oo, na kay guide. Gihan ka sa kuan the hermit. So mana siya mong bantayan sa imong swerte karong si Manaha. Remember hinundong ni ang imong swerte na asa kwarta o panglawas. Wala ka. Muna imong batayan. Sa pa ha. Who. So where, who, og when. Kano sa mga kung sa Isang adlaw, isang rasa, isang panahon na. Okay? When. Nahatitanawon. Shaggy di. Shuffle. Wala pong double shuffle. Okay, kuan. Time na may time. Sa middle. Sa Knight of Wands. Nagiuna ka, Kuan, ikaw ni na anak ka. Swerte rin ka, Pero mabali pa ni siya. Nabalik mo bali Knight of Wands. Baliktad siya. Kaya pwede siya mabalik kung ato nagsunod mo nga kuan katong kaniha. Oo. Pero ang iyang heading towards kuan ka. Yellow. Diri, itong kaniha. So, diri ka sa right side. Knight of Wands. When. Knight of Bag. Moon. When, gabi or something nga kuan. PM, meaning afternoon. Dili siya morning. Sa masugod ang PM, di ba? 12 PM. So that's kuan. From 1 to 24 man na. So that's 12:01 to kuan to 24. So 12 to 24. So ang dominant nga number is around kuan 2 PM or 4 PM. Mga anak na nga time nagkuan pa nag Two of Swords, naggira nag-away pa kung isang time ang imong kuan kaya naman lagi nagsunod imo minsa ha kaya magbantay jud ka also naki-sign 5 Hierophant. Why mga kuan Pasko hindi ka why Christmas na imong swerte kuan happy na mong mag-na Santa Claus lagi na kay gift na kay kuan gift na kay grasya na madawat. Pero when itong open when the Lovers. Kung feel nimo kung love nimo na ang time, so ikaw mismo ang mo decide sa time. The Lovers, 6 Lovers. So it can be maka-decide ka ang mga around 6, 12, and 24. So the net numbers are 2 and 4 lagi. So it says connection sa 6 sa 2 and 4. 2, 4, 6, 3. Nagdiyo. Tulo dyan mo gagukod. When? Tulo makagukod sa time. Nga asa mo swerte on. Lalaki sa na. Kasi kauban ni mo. Tulo makabuok. Magkuan. So, 4 or 5. 4 or 6. Malagi 4, 6 o kuan 12. 12, 4. Mana yung damnat na kuan. Na numbers ninyo. Inverted. Baliktad pa kay. In fairness, kung makabalo ka sa right time, nga ma-feel ni mo love of kuan, ma-feel ni mo na. So, tulo mo nag-ilog sa right time nga maswertean. Okay. So, kung taya ka, kung tulo mo kabuok ayag taya, nagsunod mo tulo kabuok ayag taya, next na ka, pass. Pero, muna siya, betting man ka money. Lottery nga na, maswertres nga na. So, muna siya, nung bantayan. Ang tao sa bantayan mo, ang oras. Magbantay dyan ka anak, kaya na ay, sige, sunod-sunod mo nga malas. Kung masundan ka ni ka anak niya, malagi, makuan, mabali ang imong swerte. So, muna ang imong swerte. Mabot nimo, pero depende. Nimo kung makainamdom ka ani. Okay, sige. Bye.